Maayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Kalag ni Severina, Felix, Juana, Cipriano, Araceli, Carolina, Pantaleona, Arsenio ug Apolinar. Misa pasalamat alang sa tanang grasya nga nadawat, alang sa kalag ni Camelo, Isabel, for the healing and protection of our family tree, for the souls of Isabel, Camilo, Teresita, and Delphine. Pamisa alang sa kapistahan ni Santa Cruz. Misa pasalamat sa adlang natawhan ni John Joey Almoguera o pamisa sa kalag ni Raneria, Renanti, Virginia o Gerson. Misa alang sa pagpadayon nga proteksyon sa akong family batok sa COVID-19. Misa intention usab sa kalag ni Emihio, Asuncion, Herminio Senior, Valentina, Biano, Ismael, Roberta, Juan. Pasalamat sa tanang grasya o kabaskog sa lawas sa tibok namong pamilya o sa tanang katawuhan sa kalibutan. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, pamisa sa mga kalag nila ni Jose, Bienvenido, Aurea, Marciana, Faustino, Patricio, Roberta, Camilo, Victoria, Emerson. Pasalamat sa daghang grasya nga nadawat kada adlaw, labi na ang mga maayong panglawas ug gasa sa kinabuhi ug hinaot unta nga maugtangon na sa Ginoo kining COVID-19 ug mobalik na unta sa normal ug alang usab sa kalag nila ni Amancio Senior, Amancio Junior, Padre Arsenio, Justino, Jesusa, Milanio, Eutemia, Cornelia, Castor, Balbino, Inocencio. Misa pasalamat sa mga grasya o sa nag-birthday, Sanji de la Torre. Pasalamat sa Divine Mercy, Holy Spirit, sa lamdag sa Espiritu Santo nga kanunay imo silang gigiyahan sa mga hunahuna ug imong proteksyonan kanunay. Salamat sa kang San Roque, San Vicente Ferrer, nga panalipdan mo kami sa sakit. Pamisa sa proteksyon sa akong family batok sa COVID-19 ug misa pasalamat sa among grasya nga nadawat ug misa sa kalag ni Claudio, Isabel, Graciano, Robin, Anisita, Adilo, Maria, Anita. Alang kanatong tanan dinhi sa Bohol, labi na sa Inabanga, unta malayo sa COVID-19. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat o pamisa alang sa kalag ni Lourdes. Pamisa pasalamat sa ika-55th birthday sa ako igsuon nga si Expedita de la Torre Anyora. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa Santissima Trinidad, Santo Niño, Mama Mary, San Pablo, San Roque, Sagrada Familia o sa mga kalag nila ni Marjon, Marcelino, Soledad, Chofilo, Rosario, Hermogenes, Edward, Lucia, Teresa. Pasalamat sa mga grasyang nadawat, ilabi na sa kinabuhi o sa kabaskog sa lawas o sa kalag ni Sunny, Joseph, Catalina, Mauro, Juanito, Helen. Alang sa kalinaw sa kalibutan, nga muhawan na unta ning gikahadlukan nga COVID-19 o sa kalag ni Ben Sherwin, Josepina, Eutropio, Margarito, Amalia, Claudio Senior, Arlene, Jotripis. Pamisa pasalamat sa adlang natawhan ni Aldrin Bunak Tumbaga. Pasalamat sa mga grasya o kabaskog sa lawas tibok pamilya o pamisa sa kalag ni Concordio, Brigida, Gregorio, Maximina, Soledad, Joselito.
Pamisa alang sa kapistahan sa Divine Mercy. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas o tanang grasya nga nadawat. Thanksgiving Mass for the gift of life, gift of family and friends, healing and protection for all the souls in purgatory, especially the souls of Cora, Mario, and Proctoso Sr. Misa pasalamat sa Divine Mercy sa mga grasya nga nadawat o pamisa alang sa mga kalag ni Edwin, Anselmo, Socorro, Maria Fi, Hermohina, Eugenio, Agapita o sa mga kalag sa tanan nga namatay sa COVID-19. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o maayong panglawas. Pamisa sa kalag ni Guillermo Sr., Miguela, Junicia, Sotero, Julita, Alfie, Tripon o Hilario. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa maayong panglawas sa tanan namong pamilya. Misa para sa mga kalag nila ni Fanpila, Paul, Anania, Sipronia, Clemente, Ricarda. Mass intention for the complete recovery of my sister, Helen Digamo. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o pamisa sa mga kalag ni Arsenio, Marta, Crescente, Christina. Thanksgiving Mass of the Divine Mercy of Jesus for the protection and healing of my family. Pamisa pasalamat sa paghatag og proteksyon sa atong mga frontliners, doctors, nurses, PNP, barangay officials, o sa tanan nga naglihok batok sa COVID-19. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o para sa kaayuhan sa mga nagkasakit sa tibuok kalibutan ug usab sa kalag ni Gilberto, Jose, Gregorio, Eutropia, Luis, Candida o Teofilo. Pasalamat alang sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi, sa maayong panglawas ug sa proteksyon sa COVID virus. Mahunong na unta ang pagkuyanap niini sa tibuok kalibutan ug giiway unta ang atong lungsod sa Inabanga. Pasalamat sa tanan nga nitabang nako nga unta naay mo. Mamaayo na ang panglawas. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug pamisa sa kalag ni Potasio Jr., Protasio Sr., Meropi, Minervo, Pedro, Isabel, Orlando, Pedrito, Rogelio. Pasalamat sa tanang grasya o kabaskog sa lawas. Pamisa sa mga kalag ni Lorenzo, Seferina, Mario, J. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat labi na sa grasya sa kinabuhi o sa kapistahan sa Divine Mercy. Pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat o pamisa sa mga kalag ni Mahencio, Severina, Lamberto, Malco, Mansuito, Faustina, Fernando, Corazon, Julio Fernando, Isabel, Camilo, Paulino, Filon, Jose Jr. Prayer intention for the 11 souls of our fallen heroes of 21st Infantry Battalion in Jolo. Pasalamat sa adlang natawhan ni Liniela Milin Mar. Pamisa sa mga kalag ni Filimon, Fulgencio, Felix, LD, Severino o Narciso. Pasalamat kang San Pablo Apostol, San Antonio Abad, Holy Spirit o Mama Mary o kang Senior San Roque. Pamisa usab sa kalag ni Leopoldo, Manuel, Jacinta, Restituta. Pasalamat sa kapistahan ni Santa Cruz sa poblasyon sa mga grasya nga imong gihatag kanamo labi na sa grasya sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasya nga tanan labi na ang maayong panglawas sa akong tibuok pamilya o pamisa usab sa kalag nila ni Susimo, Magdalena, Jacinta, Primitivo, Lucia, Felix Ricardo, Caroline, Jose Dendo,
Godofredo Maria Leticia Hitulia Pasiano Sr., Marcos Manuling Pablo Rosario. Pamisa sa mga grasya nga nadawat o pamisa alang sa kalag ni Roberto Lumayag, Carolina Lumayag, Serbanda Opi. Pasalamat alang sa Divine Mercy sa mga grasyang nadawat o pamisa alang sa maayong panglawas o proteksyon sa akong mga ginikanan o igsoon o sa mga frontliners sa Goodies, Mar, Añasco o Aparisi clans. Misa pasalamat sa adlang natawhan ni Rofalita Siliridad sa ika-50 katuig o sa mga grasya nga among nadawat labi na sa grasya sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa matag adlaw sa mahal nga Birhen Maria, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo o sa mahal nga Senior San Pablo Apostol, Senior Santo Niño. Pamisa alang sa mga frontliners o mga kasundaluhan nga tagaan sila og maayong panglawas kanunay ug unta tagaan sila og kilinaw ug unta mahunong na ang kagubot taliwala sa krisis sa COVID-19 dito sa laing lugar ilabi na sa Mindanao. Pamisa ko sa mga kalag nila ni Sirapia, Asyang, Lorito, Narcisa, Tusing, Jeronima, Marites, Doris, Ilay, Taling, Gunda, Jose, Sisong. Misa pasalamat sa maayong panglawas o grasya na dawat kanimo, O Diyos. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o kabaskog sa lawas, tibuok pamilya. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o pamisa sa kalag ni Pedro, Filipa, Roberto, Teresita, Rosario, Avencia, Francisca o Ramon. Pasalamat sa mga grasya nga among nadawat o pag-ampo nga unta mawala na ning krisis nga ning abot sa atong nasod. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o alang sa adlaw natawhan ni Carl D. Enriquez. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa mga kalag ni Oliver, Jesusa, Segunda, Marcelo, Solficio, Herminihilda, Severa. Pamisa alang sa kapistahan sa Balaang Patron Santa Cruz o pasalamat sa mga grasyang nadawat o kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa matag adlaw o sa maayong panglawas. Salamat sa kaluwasan, Ginoo. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa matag adlaw, grasya sa kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa, pasalamat sa langitong Amahan sa proteksyon sa mga panalangin. Pamisa, pasalamat alang kang Senior Santa Cruz, Senior Santo Niño, Balaang Naong ni Jesus o Jesus Nazareno. Mass intention for the protection of Atit, Andrea Nicole o Alexandra Nicole. For the fast recovery and complete healing of Romel Malaran and his wife Mildred, nga karon parihong nakibugno sa virus nga COVID. Pamisa sa kalag ni Isayas Jr. Hinaro, Jima Emiliano Filipa Benito Solidad, o kalag ni Gertrudis Simeon Romeo, kalag usab ni Nemisio Marcos Lucia Gregorio Susimo Abonjo, kalag ni Felicissimo Mario Juan Victoriano, kalag nila ni Felisa Marcelo Rodi Marcelina Vicente Bibi Marcelo Placido Viana Yolohio o sa mga Angeles nga sila si Maria Juan, Maria Juna, Marchan o Perlito. Pamisa usab sa kalag ni Judy, Lucia, Erika, Sopronio, Gorgiana, Cristina, Librada, Rolando. Mass intention for the soul of Carlito Sr. Kalang usab ni Lope, Quintino, Gorgiana, Emiliano, Junicia, Ana, ni Siporo. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ilabi na sa gasa sa kinabuhi pamisa usab sa mga kalag ni Viviano, Felicidad, Probo, Emiliana, Feliciano, Olympia o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Kalag usab ni Eutikio o Beatriz,
kalag ni Rinalo Pahuleras o Grisin Sherami, kalag ni Josepa Monico o kalag ni Pablita, kalag ni Abondio Sr., Asuncion Hilario, Chodora Efren, Juan Analisa, Ramon Hiralda Paulino, Sirimo Simeon Darin, Francisca Susima Marcelo Rufino, Fernando Leonarda Marilyn, Josepina Carmelo Jerome o Saturnina. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Ireneo, Rufina, Marcos, Saturnina, Alepia, Felicissimo, Brenda, Bigmar, Junice, kalag ni Adelaido, Apolinaria, Basilio, Anacorita, Windy, kalag ni Rolando, Francisca, Karen, J, Flora, Pedro, kalag ni Hermohine Sr., Oligario, Beatrice, Eutikio, Moises, Roberta. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o kalag ni Macario o Asuncion, kalag ni Eduardo, Josepa, Pedro, Juanita, Florentino, Ana Marie, Edita, Raul, Bernard, Tranquilina, Dinita, Chotimo, Pedro, Jose, Crescenciano, Jesus, Crescencio, Roldan, Arlene, Jima, Arlene, Josepina, Maria Evelyn, Edelberto, Venerando, kalag ni Maria Agnes Dominador, Alfredo o Josephine, kalag usab ni Danilo Ernesto Seferina, kalag ni Faustina, Anatalio, Marcelo Albina, Viviano, Arturo Policarpio, Valeria Gloria Casiano, o kalag ni Matilde Elena Francisca Brida Maura, Fermin Baltasar, Flaviana Policarpo o Carlos, kalag usab ni Sosimo, kalag ni Rigi, Isabel Eutikio Bernadette, kalag usab ni Ernesto og Chudulo, kalag ni Perfecto, Fermin, Marcelina, David, Tomas, Sigondino, Juan, Clanico, Sida, Seri, Nomi, Mauricio og Adolfo, kalag usab nila ni Rolando, Ima, Alejandro, Melanie, Anacelo, Rinaldo, Hacaben, Pedro, Ibilia, Felix, Victoria, Ventura, Chofisto, Waning, Prancing, Patring, Selvina, Florentino, Martin, Eulalia, Jaime, Inoy, Narsing, Berhelio, Edita, Tingting, Catalina, Alo, Jesus, o Mary. Kalag nila ni Luz, Eugenia Sr., Amando Jr., Amando Sr., Ernesto, Sharami, Maura. Kalag ni Basilia, Chuhinis, Maximo, Roberta, Eustaquio, Eutekia, Priscilla, Anisito. Kalag nila ni Jeremy, Flores, Felicissima, Susimo, Angelita, Albino, Rodolfo, Ricin, Rinalo, Chofilo Sr., Chofilo Jr. o Pipe. Kalag ni Resurrection, Robert, Tranquilina, Eutikio, Eutikio Jr., Eutikio III, Adolfo, Adrio, Midi, Gaudiosa, Lourdes, Lydia, Nazaria o Ignacio. Kalag usab ni Alejandra, ika-40 kaadlaw niya ugma sa pagbiya niya dinhi sa kalibutan. Paminsa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ni Rica Ansano atol sa iyang adlaw na tawan karong adlaw. Paminsa sa kalag ni Gertrudis Esquadra, Delfina, Chodora, Chofilo, Sofio, Anatalio, Nazarito ug Estrelita ug ban pangkalag sa purgatorio. Misa pasalamat usab sa gasa sa kinabuhi ni April Rose Bintulan o Christian Oviedo sa ilang adlaw na tawhan. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ilabina sa kang Regine o Jonathan Cesario nga usa sila sa mga frontliners sa United States of America nga ilikay unta sila sa maong sakit o hatagan o kabaskog sa panglawas kanunay. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ni Senyor Santo Niño Berhin sa Calooy. Misa alang sa kapistahan sa Diyos dong Calooy.
Misa pasalamat sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo tungod sa kanunay nga paghatag og daghang mga grasya og proteksyon batok sa kalamidad ug sakit. Pasalamat usab sa panabang sa mahal nga Birhen Maria sa tanang santos ug anghel sa langit. Misa sa kapistahan sa Santa Cruz. Halad from Attorney A.L. Milicor. Pamisa alang sa Dios tong kaluoy. Through the intercession of Senior San Roque for the protection sa mga frontliners against COVID-19. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat from Gento family. Alang usab sa kalag ni Francisco, Cipriana, Ezekiel, Samuel, Valeriano, Antonio, Protasio Sr., Merofi, Protasio Jr., Minerva, Renfrido, Chuhinis, Yoteria, Asuncion, Concordia, Gorgonio Sr., Faustina, Abudto, Tomas, Constancia, Ricky, Marciana, Chofilo, Filipi, Maria, og Isidro. Alang usab sa kalag ni Lucas, Crispina, Angelo, Soterta, Ehidia, Maria Salvacion, Rosa, Quintino, Gregorio, Barcelisa, Feliciano, Nolasco, Andres, Pedro, Victoria, Benito, Regino, Baltasar, Estanislao, Ernesto, Consorcio, Macario, Roldan, Melissa, Cornelia, Mildred, Cipriano, Serafin, Eutiquias, Solficio Jr., Maria Iba, Policronio, Carmen, Solficio Sr., Elpidia, Tomas, Vicenta, Lorenzo, Ignacia, Crescenti, Maria, Sani, Apolonio, kalag ni Rosindo, Elicia, Aquilin, Rebecca, Zacarias, Colombia, Dominador, Idobihis, Oligario, Pelomina, Hermes, Herminia, Herminihildo, Al, Valentina, Beatriz, Gregorio, Francisco, kalag usab ni Orico, Filipi, Silvustra, Silbuna, Elpidio, Felix, Bonancia, Mamiliano, Terry, Pausta, Jesus og Macario. Kalag usab ni Kiriko, Eugenio, Suila, Ray og Maria. Kalag usab ni Elpidio, Cristina, Felisa, Juanito, Venerando og Benjamin. Sa ngalang samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque. Maluluyon uyamot nga Hesus, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga virtudes nga gihiyas mo kaniya kay siya nga among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod. Uwahaman nga mahigugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak ug tungod sa mga virtudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man giampo na namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug muila kanimo ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilo nga impiernuhanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal ug maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala.
maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pasiuna. Nakita namo ang Ginoo, nagpakita ang nabanhawng Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an. Galing lang, wala dito si Tomas ngadto kanila. Gipakita ni Jesus ang mga samad sa iyang pagpasakit. Iyang gipaambit kanila ang iyang kalinaw, o gihuypan niya sila sa espiritu nga maoy maghingpit sa buhat sa kaluwasan, pinaagi kanila. Apan si Tomas nga igo lang miambit sa maong kasinatian, pinaagig taho, nanginahanglan og lawasnong pagmatuod. Matingala kita sa iyang pagbasol, dili baya sayon ang pagdawat uban sa pagtuo. Si Tomas nagpahinumdum lang kanato sa atong panginahanglan, sa pagmatuod pinaagig hikap. Wala siya musalig sa bisan unsang butang sa pagtuo nga dili mapamatud-an sa iyang inadlaw-adlang kasinatian. Ang Ginoo midawat niining maong panginahanglan. Unya, tapos sa 8 ka adlaw, mitugot ang Ginoo sa iyang gipangayo. Itapion ang imong mga tudlo sa akong kilid. Tuo ug ayaw pagduha-duha. Kitang mga magtutuo niining modernong panahon, magpabilin balang gihapon nga dili matandog sa liturhikanhong kasaulugan sulod niining panahon sa pagkabanhaw? Kuntinto na balang kita nga mosilbi pag-ingon, bulahan katong motuo bisan wala makakita kanako. Ang kang Tomas nga kasinatian kinahanglan mamahimo usab nga atong kasinatian. Kinahanglan maningkamot kita aron mamahimong mahikap og makit-an ang gahom sa pagkabanhaw
diha sa atong kinabuhi. Tugutan nato ang gahom sa Ginoo sa pag-alima sa mga samad sa pagpanlupig. Ang atong pagkatingala mahimo unta kanato nga bukas ngadto sa mga sorpresa sa pagtuo. Busa mahimo kitang motuo bisan pa sa mga daw imposibleng butang o buhaton nato ang tanan aron mamahimong buhi ang atong pagtuo. Ingon unta niini ang atong pagkinabuhi aron si Jesus mamahimong Ginoo ko ug Dios ko alang sa matag usa kanato. Pamalandong kini. Kumusta na ang imong pagtuo? Imo bang gihimo ang tanan aron mamahimong buhi sa kanunay ang imong pagtuo? Makitaan ba ang imong pagtuo diha sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi? Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsoon, nining Domingo sa Pagkabanhaw, ikaduhang Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, una sa tanan, misa ni halad sa kapistahan sa Santa Cruz, poblasyon Inabanga, Bohol. So sugod na ang pista sa Bohol. Nagpamisa lang sila karon, intensyon ining Maong Santos nga misa sa kapilya sa poblasyon Inabanga nga mao ang kapistahan nila sa Santa Cruz. Tangamoyo nila nga iiway sila sa COVID-19. O kini pong Domingo ha mga igsoon sa simbahan gisaulog ang Divine Mercy Sunday. Diyos nung kaluoy nga unta ipadala na ang kaluoy sa Ginoo kanunay kanato. Mo kita usab in response sa kaluoy sa Ginoo nga kanunay niyang gihatag kanato. Mga yutag pasaylo. Ug garon nga ngayon kita mo sa ulog ni Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas og dako iamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an o kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahahangit. Oh
magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan, dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayos sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit sa katawhan ng ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakig-uban kanila, o sa pagpakig-ambitay, sa pagpangaon, o sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban, ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan, sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw dito sa templo, og naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya og mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga puloy-anan. Gidaig nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan. O sa matag adlaw, gidungangan sa Ginoo ang ilang pundok og mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako og nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog og akong kaisog, mao ang Ginoo. Og siya kanhi ang akong manluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda, sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita og magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi,
pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom, ug sa panulundon nga dili madunot, ni mahugaw, ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron. Kinahanglan magsubok kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagiyod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang iniusab nga pagtuo nga bililhon pakay sa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya, makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na ni Hesukristo. Gigugma niya ninyo siya, bisan wala kamo makakita niya. Og nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kini. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagagabi na niadtong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasultin niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pagayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ko samahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo, kon pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloan. Si Tomas gangingan lagkaluha, usa sa napulog duha ka tinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa gian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, ug mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw.
Unya, mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot, o hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuog ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko o Dios ko. Unya mingon sa Jesus kaniya, mito ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motoo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat nining basahon. Apan gisulat kini aron ka mo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, o pinagi sa maong pagtuo, makabaton kamo o kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanang mga parokyano sa San Pablo Apostol sa Inabanga, ug sa tanang mga nabangnon sa tibuok kalibutan, ug sa tanang mga mass viewers nining orasa. Ako nang gingon, ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, kini pong ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, mao po ni ang Divine Mercy Sunday. Human ining Santos nga misa, magpabilin sa takay doon na patay himuo mga pagampo agi o pagsaulog sa kapistahan sa Divine Mercy Sunday human nining atong Santos nga misa. Nindot man kayo ang Ebanghelyo mga igsoon nini ikaduhang Domingo makarelita sa atong kahimtang karon. Dili raman di ay kay kita ray na lockdown gitrangkahan hasta man day pudto ang mga apostoles sa ilang panahon, no? Doon nagyoy similarity ang kahimtang, no? Ang mga apostoles, mga igsoon, siniman na ang ilang panagtapok. Sa adlawng Domingo, diin ang maong adlawa, atong mahinumduman, kanadaing Domingo, nag-remind na to nga maon ang adlawa nga si Kristo na banhaw. So matag gingon dia, matag simana. Sila magtapok sa usa ka lawak, mantrangka, ilang trangkahan ang lawak, kay sa pag-ingon nga magtigom sila sa sinimana nilang tigom. So sa mga BEC, GSK, no? Mao man ni atong tan-aw sa sinimana mga panagtigom. Sa laing bahin sa atong panahon karon mga igsoon, gipahinumduman pud ta nga kini daing Sunday, Domingo, weekly gathering natong mga Kristiyanos pagsaulog. Dili lang sa Santos nga Misa, kundi paghandom sa nabanhawng Kristo. Mga 5 na baya ka Domingo wala na ta magtapok diri sa simbahan. Mao na nga basig bakalimot na hinomog simbag Domingo, nga gipahinumduman mo nga kining Domingo ato ning weekly gathering as a Christian, no? As a Catholic, aron pagsimba, pagalagad sa Ginoo. Sa laing bahin, ari pud ta, ako man ning tagag komparason ang mga apostoles ug sa atong panahon karon, ingon ko lockdown man day pud sila, di abi na to kitara. Grabe gyud to ilang lockdown kay kwarto man. Manrangka sila sa kwarto. Every time nga magtapok sila, manrangka sila sa kwarto, lockdown sila. Abi na itong kitara. Ang atong panahon karon lockdown ta, gikan sa probensya, way makasud sa probensya, gikan sa laing probensya, lockdown pod matag munisipyo, di na po ka, na po yung mga schedule o kano sa isod sa mga lungsod, labi na po diha sa ato mga baryo, no? Na po yung mga lockdown, labi na sa isla sa Kuaming, nagpadayon gihapon nga lockdown, no? So, umingon kag lockdown, gitrangkahan, dili kay ato raning panahon karon. Panahon pa po nis mga apostoles, ila na ning kasinatian, labi na sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Fear, kahadlok. Ang mga apostoles, doon na po sila'y kahadlok, nahadlok silang maggawas-gawas tungod sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga after nila. Ginukod na sila nining panahona sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Doon na sila'y fear, kahadlok. Sa ato sa panahon karon, doon na po tayo fear, kahadlok. Kung sa may itong kahadlokan, nahadlok ta sa COVID-19. Fear of death, kahadlok sa kamatayon. Sa ako nang ingon, kadto sila nanrangka tungod kay nahadlok sila nga mahibaw-an sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, siguro yun silang patyon. Kita po, doon na po tayo fear of death.
atong gikahadlokan aning COVID-19, fear of death, mahadlok ka nga mosulod nato ang coronavirus sa ato nga kaugalingon. Mahadlok ta magtan-aw, tagpilay mamatay, nag-increasing ba ang kamatayon? Nahadlok ta, doon lang tay fear of death, labi na ning maong virus. Nga hantod karon wala pa makakita ta og ikatambal. Mingon pug ka og quarantine pass, kadto sila dili to sila magpasaya-saya sa akong nanggingon. Murag kadto silang tanan wa gyud quarantine pass. Quarantine mo relate ra magudi sa sitwasyon nato, pero ato lang gi-relate ba? Sa akong nanggingon di to sila kapasaya-saya og lakaw-lakaw bisan asa ang mga tinun-an. Kay ning barog naman gyud sila nga sila mosunod ni Kristo, nahimo na silang Kristiyanos. Nimbiya na sila sa pagkahudiyo. Sa ato quarantine pass pud sa ato panahon karon, ang usa ka buok household usaray makagawas aron makakontrol mga igsoon. Sa usa ka household usaray makagawas. Ang pagduda sa ila pong pundok sa ako nang gingon sa miaging Domingo kani pagkabanhaw dili man gyud ni instant, dili man gyud na diha ni tuo dayon sila. Giunhan pagtuo ni Juan. Ni hantod sa daghang mga higayon napakita ang Ginoo ug sa katapusan si Tomas na gyud. Doon na sila yung mga pagduda sad, kahadlok, pagduda. Ug usa na nini mao si Tomas nga di kuno siya motuo kung dili gyud siya makakita o makahikap sa mga sabad sa kamot ug kilid ni Hesus. The doubting Thomas. Sa ato pa panahon mga igsoon, dili lang fear, doubt sad. Duda ta. Doon na pabaka ang Ginoo nining atong panahon kay tibok kalibutan may ning suffer ani. Doon na babagaha gihapon ang Ginoo. Naiuban mo question, God is dead or God is alive? Nini atong panahon na. Daghang nagduda sa presensya sa Ginoo. Nini atong giantos nga dugay-dugay na gyud mga igsoon. So nagyapon nato ning doubt, pagduda. Pero kining tanan mga igsoon, fear and doubts, ato ning himuon nga maohin ni butang nga magpalig-on sa atong pagdasig, pagbalik, pagtuo sa Ginoo. So, I repeat, pinaagi nining fear, doubts, kahadlok o pagduda sa presensya sa Ginoo sa atong panahon, usahin ni kapag sulay nato, gisulayan hinunta ni ini sa Ginoo kung doon na pabatay pagsalig kaniya nga siya mao atong Ginoo ug manluluwas. Kay kining atong gubat batok sa COVID-19 mga igsoon, dili lang mahimo ni sa gobyerno, ha? I repeat, dili ta makaingon nga gobyerno mo paundang nini. Dili lang ni mahimo sa gobyerno kung wala pod ang atong kooperasyon natong mga katawhan. Ang mga doctors, ang mga nurses, mga frontliners, maon taon sila mo'y nag-una og kabiktima nining maong sakita. Doktor na gani na sila. Mga banggiitan pang mga doktor ang uban. Mga nurses, mabitaw ng daghantag solidarity prayers. Mayingon mo taas kayo ang mga gikan kasagaran ani gikas gawas na nanginanglan, nangita sila biniyong asa sila makapadayag sa ilang mga makahalad sila pag-ampok. So tuwa sila dito, daghan kayo mga Pilipino doon na gani nataptan. So bisan gani ang mga doctors, mga nurses, mga frontliners nato, usa sa mga biktima niini nga gani sila, mga doktor na, mga nurses na. Ang mga scientist, mga igsuon, hantod karon ongoing pa ang ilang pagpangitag tambal niini. Dili magyud kuno tani maklear kung wala pagyoy ingon ta makit-an nga tambal nga mubatok niining maong sakita. Mao na ni ang panahon nga kita mobalik sa Ginoo, no? Mao na ning panahon nga kita mobalik sa Ginoo. Atong iapil, atong iuban ang Ginoo sa atong pagpakibatok sa COVID-19. Sa walay duha-duha mga igsuon, magpaabot ta diha sa Ginoo. Stay at home man taron. Namatas mga balay. Ang ato lang nga mahinumduman ni mga igsuon nga sila ang ilang kahadlok, fear, ang ilang pagduda mahitungod sa nabanhawng Kristo, doubts. Kita pod naata karon sa ato tagsa-tagsa ka Pinoy-anan kay stay at home man ta. Atong ipakita sa Ginoo na sa tanan.
ang papangayo pasaylo sa Ginoo, labi na karon Dios nung kaluoy, Divine Mercy Sunday. Nga usa nga makapadayag ang Ginoo siyang kaluoy nato kung kita usab mangayog pasaylo. Nya moabot siya diha sa atong tagsa-tagsa ka Pinoy-anan nga moingon unta siya nato, mainyo unta ang kalinaw, no? To counter fear and doubts, ato ipakita ang atong dakong pagsalig sa Ginoo. Ug anha diha mga igsuon, atong masinati nga mawaon ta ni atong kahadlok ang atong pagduda kung makasinati ta sa kalinaw sa Ginoo nga iyang ihatag. To counter fear and doubts, we need peace, no? We need peace. Kalinaw nga iyang gihatag sa mga apostoles sa panahon sa pagkabanhaw. Nangahadlok sila, ang uban nagduda pa sa iyang pagkabanhaw, pero mipakita siya sa ilang atubangan, mainyo unta ang kalinaw. To counter fear and doubts, we need peace. Peace, kalinaw nga unta, ihatag sa Ginoo kanato karon diha sa tagsa-tagsa ka kaugalingon og tagsa-tagsa ka panimalay. Mingon ta karon ining santos nga misa aron maluag-luagan pud ta sa atong kakuyaw og pagduha-duha, mingon ta sa Ginoo, peace. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usab kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian sa walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, umisulti binagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga bagampo sa katawhan, dili sa magang tumas kita mao kadtong wala makakita apan mituo. Ug tungod kay mituo man kita kang Hesus nga nabanhaw, masaligon kitang magampo alang sa uban ngadto sa Dios ug siya mamati gayud ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko mutuo pinaagi sa mapadayonong pagsangyaw sa kang Kristong kadaugan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ni Kristo mutuhop sa mga kasing-kasing o hunahuna sa mga pangulo nga nagkabingking. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sila nga nagduda, makakaplat o pagtuo diha kang Hesus nga namatay o karon buhi hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga kita magsimba kang Hesus diha sa Eucharistia, ginamit ang mga pulong ni Tomas. Ginoo ko o Dios ko, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamamot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga matuon nga nangamatay ilabi na sa COVID-19, mabanaw na uka, moambit sa mahimayaon kinabuhi sa ilang nabanhang manunubos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Ato sa mga iapil sa itong mga pag-ampo,
ang atong mga politiko nagdumala sa gobyerno o kanato mga katauhan nga ang kalinaw mo pataliwala niining higayuna. Wala tay panahon sa pag-blame, wala tay panahon sa paggukod, wala nay panahon sa publicity, popularity niining higayuna. Masumpo lang ni nato ang COVID-19 kung gikan sa nagdumala sa gobyerno o kanato mga katauhan nga matag-usa magpuyo nga malinawon pagsumpo nining COVID-19. Magampo kita ngadto sa Ginoo. Ginoo, pagalinghugi kami. Mga kagagahom nga mahan ang imong anak nga banhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Dawata mga pagampo sa nga among gipadangat nga anak kanimo sa iyang ngalan kay siya mauman ang sinugdanan ug ang katapusan nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayon paghimay sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapusnanan sa tingog niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nagbag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ilas sa imong ngalan. Magadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugsungan ha sa kinabuhing dayon. Ugalang sa iyang katauhan na ablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayan tibo kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, naigon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw Ginoo ang tuberan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo na Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas bidaig, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang bagay tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, pasalamat ka na pag-usab mi daig, mihatag nini nga to siya mga tinunan o miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tudhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang ganinyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nini. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Nining pansi kinabuhi galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sudugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Oba ni Francisco among Papa ni Patrick Daniel among obispo sa tanan mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Inomdumi sa mga among mga igsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag nga mo karong gihandom sulod ni Santos nga misa ug sa mga kalag nga walay nagahandom kanila. Alang silang kapahulayan nga dayon, kapasayloan silang mga sala. Malaomon nga mabanhaw sila ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himo ang kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton ata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero magampo kita samahan atong pangadjion mga pulong itudlo kanato sa atong manonobos. Amahan Anamo anakas langit daygon ang imong ngalan moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa ang kalanunamo sa matagal adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nagkasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay hinunong Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaong mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang nangalian ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo na iyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanao sa mga Ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait, mana kaninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahang katong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangunong mo lamang mamaayo ako.
Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ani ang kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat niining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta nga panangitdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagong sa kadaghanan. Nangaliupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus, nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanina nga nahiagong sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat, alam sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Karong mga pahibalo, karong tuiga 2020 ang Simbahang Katoliko sa Pilipinas naghimo og usa ka kalihukan kay sa sunod tuig mao naman ay ka 500 years 1921 ika 500 years sa atong pagka-Kristiyanos. Ana karong tuiga ang CBCP naghimo og usa ka tema nga gitawag nato og Ecumenism and Interreligious Dialogue. Mao ni nagtukmon nato nga ang among plano dinhi sa uban sa Social Action Apostolate sa atong parokya nga unsa may ato ikatabang adto sa isla sa Kuaming nga sakop nining parokya sa Inabanga, San Pablo Apostol, kay lockdown man sila kay kaning isla duol ra pod sa Cebu. Mao to ningon nga manghatag latag tubig. So diha rami ning tutok sa mga household nga sakop sa Simbahang Katoliko. So pinagi sa guidance sa atong Team Inabanga, lead by Mayor Roy J. Mamoy nga mahimo kanan na lang yung household
900 Gs kabuok, 800 Gs ramon tato ka household. So apil na lang amo na lang giapil ang tanan. So ang ato karong tubig para sa isla sa Kuaming tuwa na sa pantalan, ready na to para karong adlaw dadon sa isla sa Kuaming. Bangka gyud sakyan, di gyud pambot kay mga 6,000 liters gito apil ang mga tubig para frontliners. Nindot kay ito ilang tubig kay absolute og summit ang mga nanghatag ng mantinir lenta og tubig stabay, pero ang nanginom absolute og distilled water gyud nga gikan sa absolute og summit. So bitaw naminaw man gyud moron taga Kuaming nag-live mambor diha sa inyong kapilya. So atong gipakita nga ang simbahang Katoliko nining tuiga ecumenism, ato lang ingon loving service towards harmony. So, ang parokya ni San Pablo Apostol sa Inabanga, ang atong simbahang Katoliko, walay gipili paghatag ni ining maong tubig para sa tanan makatoliko kag dili. Kay ang gugma sa Ginoo wala magbase og usa ka relihiyon lang kundi tanan. So pinagi sa maong tema nga gihimo sa CBCP, nagtukmod namo sa paghatag sa tanan nga mga household og tubig. Ako nang ingon, walay pili, tanan katoliko og dili tagaan. Karong adlaw ihatod ng maong tubig karon, wala hinaut unta nga walay magbagot-bot nga wala mo kadawat kay kanang tanan giprovidean gyud mo kada usa ka household balig 6 liters. So naana tanan giprovidean mo, kadungog man jud moron diha sa inyong kapilya. Ayaw mo pag-ilog, paghuwat mo kay tanan tagaan. So, manghinaot ko sa maong nga mo distribute dito ron sa isla nga ma-properly distributed na kay tanan yun na, purpose tanan hatagan, katoliko o dili katoliko. Kay para nato kitang tanan, mga anak sa Dios, di nato masukod ang gugma sa Ginoo. So, karong adlaw, hopefully, ma-distributed na karong hapon ang maong tubig. Plus, karon pong Domingo timing po, kay Divine Mercy Sunday, Diyos nung kaluoy. So, gipakita sad sa mga Kristohanong katilingba diri sa parokya ni San Pablo Apostol, ang ilang donasyon o sa kakaluoy nga na diha padong ninyo, no? O gamo lang hangyoon diha sa inyong Kristohanong katilingban sa isla sa Kuaming nga kung na basketball pa ni, third quarter na ta, leading ta kay way positive, negative tanan. So, pugong lagyod mo hangyo ko ninyo nga niya na ta sa na basketball pa third quarter na ta. Pugong lagyod ta, depensa lagyod ta nga way makagawas ninyo diha moadto sa laing probinsya o taga laing probinsya mo anha ninyo. Pasensya lang, pero kining tanan ato ra ning mayngon ta makit-an nato ang kahamugaway sa atong pamuyo dili pareha karon kon kita magtinabangay. Mayon ko depensa lang gyud ta. Third quarter hapit na ang fourth quarter. Pista ba ninyo rong Hunyo? So, basi makapamista ta. So, basta lang kay mayon ko nga maghiusa ta sa pagdepensa, pagtuman og unsay gipaggiya nato sa gobyerno. So, mao na nga mayon ko nga maghiusa ta, niya maminaw ta unsay mga instruction. Ay mo kabalaga kay nagpagkabana ninyo ang gobyerno ug ang simbahan ug ubang mga sektor sa katawhan sa mga manggihatagong tao. Ikaduha, human ining maong FB Live, karon ayaw sa ninyo i-off, ayaw sa mong panglakaw kay Divine Mercy Sunday maron, musunod dayon diri ang pagampo, pahinungod sa kapistahan sa Divine Mercy. So, doon na dayoy musunod nining ritual, agi pagampo sa Divine Mercy. So, ayaw sa ninyo i-off, huwat lang gihapon mo. Ang Ginoo manaka ninyo, manalangin ganinyo makagagahom nga Dios ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dalo nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. alleluia.
Maayong buntag. Niining panahon sa pandemic, niining panahon sa pagkuyanap nining coronavirus, daghan ng mga tao nga natental sa kahadlok, sa kabalaka, o sa pagkawalay paglaom. Daghan ang nawad-an sa kinabuhi, daghan usab ang nawad-an sa mga minahal nila sa kinabuhi. Daghan ang mga nag-antos tungod sa epekto ni ining virus. Daghan ang mga nawad-an og trabaho. Mga tao nga nawad-an og sweldo og panginabuhian. Daghan ang mga tao nga naguba ang ilang normal nga dagan sa ilang kinabuhi. Sa matag krisis nga atong masinati, atong tan-awon nga usa-usab kini ka oportunidad sa pagduol ngadto sa Ginoo diha sa pagsaulog o pagtagamtam sa kaugalingon sa iyang maluluyon nga kamo, pagtahan sa atong kaugalingon ngadto sa iyang maluluyon nga kamot. Diha sa pagtugyan nato sa atong kaugalingon ngadto sa iyahang maluluyon nga kamot, ang Dios maghatag kanato og seguridad, kalinaw despite sa mga pagsulay. Paghigugma sa Ginoo freely og paghigugma usab sa uban taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Paghangad ngadto sa langit diha sa paglaom, inay pagduko sa ulo ngadto sa yuta diha sa kahadlok ug kawalay paglaom. Niining adlaw sa atong pagsaulog niining fiesta sa balaan nga kasing-kasing Jesus, atong himuon ug ampuon kining chaplet sa Divine Mercy. Og akong gihangyo ang tanan, kung naalang sa inyong duol ang inyong mga rosaryuhan, pwedeng inyong kabuuton og inyong gunitan samtang magampo kita ni ining chaplet sa Divine Mercy. Ato ubos dai. Ato ubos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls.
and the ocean of mercy open up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fount of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fount of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fount of mercy for us, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, the only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell, and the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and soul and the divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and of the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood,
soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul, and divinity of our dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and of the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion. have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have Mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion, inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.